Ni. Basi makakita dito kunduman ni ron. Hop. Kundum gidi ay. Maingganyo kagawat. Uy ko to ka mahilig tanama, maingganyo kagawat o takan tayo. Basta tanglad gani gibutang. Kasi tawag ani grafting sa ni. Grafting na marketing. Marketing na ako magtungog. So karon mga wakwak no. So karon mga kawakwak no, nata ako mga kabikes kauban ako. So karon mga wakwak, muanita sa payag ni Kapitan kay ginbita mo guntahan eh. So karon mga kawakwak no, karon na mi karon sa po. No? Diri mi no. So karon mga wakwak, naabot na ta. Naabot na ta sa payag ni Kapitan. Kuan siya kanang guest house, gapano kang moari or picture taking, pwede ra na entrance silang 10 pesos. O gusto po, pwede ka matulog ka ani overnight na 500 kuno ang per night kuno. So 24 hours na siya. So pwede pa ka mo-order lang mga pagkaon nag-order sa pana basta kay anything kung sa imong gusto, basta kay pinobre ra kuno nga ani. So kung ikaw mo-order kag litson, so wala sila litson kay kanila lagi payag ni Kapitan, isla yung tema is pinobre nga style. So karon mo dayon na ta. Welcome to payag ni Kapitan. Wala na. May hapon. So karon entrance la 10 pesos no. Ma'am, may hapon, namalik na pud me. Ha? Hubog. Kamu siguro ato nahubog. Murag sibuyas. Ay. Ay, shit. Karong adlaw man god, so kagaya mga alas 10, ulan kay sa nga tanan. Di ka pa mi sa kabuyas ganiya kadto man ning to. Ulan gyud guys sa katanan, no? Dugay kay mundang paglanto na mo ng mga gabon bitaw, wa nay secure makita, wa nay lungsod sa secure makita. Wala ka pa istorya. So ana kadini mo ang vlog. Apil-apil. Sumoni lang mga tanaman. Daghan na kayo. Namay dang sulod aning una nila nga sa gani ilang payag. Basta ang ilang steam honey bitaw ilang style honey is pinobre ra gyud no. Kung padang okay. Ay, ila nga pinobre ra gyud as inong unsa ka unsa imong order nila katar mo pa pinobre. Wala kay makitang wa kay di ka maka-order og litson, ha? Bawal niya ni ang ilara mo isda kanang mga kinaso na sila ana. Anto to, tagam. Ana, ako rin kwan. Mo na gipalimpyo kay balik na ni kaduha na may nagbalik mo nang gipalimpyo. Para musod sa unang kuan. Pa siguro. Wala pa lagi. Dili ta pasudlon lagi. Di na ta welcome kay pakaon na mi adtong una. Painom og beer mga kauban. Himbalik na pud kasi nakaingon siguro nagatag-iya siguro. Ang una-una siguro namalik na pud ni kay pakaon na pud ko. Pero kung madalo gini mga scruviners gyud. So karon, ano tong presentado ha? Ha? Dili basin ba nga ako ara pud tron basin di og moron. Ya ko, depende ra maguna sa moto god. So, yaw, nabitaw dahan kita naman nila oh. Kung kamo lagi, plano lagi maka kuan og mga no, mga style oh. Mga unique yung mga bulak. Kung kamo lagi, gusto mo makakuha og kanang mga makaangkon og mga patsadang mga tanaman, ani ra mo kay nagdaghanan ni pero kawat ay palita ka di man ibaligya. For display man ni siya. Og karon mga wakwak no. Musulod ta sa una nila nga payag. Lang payag ni Kapitan. Okay ra mo vlog? Okay naman. Oh. Abri na. Hindi kay mahugaw o. Ha? Okay Hindi naman. karon punang hugaw. Nagmap na may ako tilo. Nagmap na mi. Ayaw ko na jig mahugaw. Wala pa ganyan gabi. Kapalasan kay sa mulog ay mo nang kamo ay may imbita kay kabalo mi mo guba. Ay, okay na yan. Sige na. Ay balik na ra ba mi ane? Paro na tay trapo. So iya ta mahugaw. So karon ako ang i-feature, ako ang ipakita ninyo ang ilang mga pinobre nga style haane. Kay pinobre gud ng ilang tema haane god. Of course, pinobre gani nagibukag. Unsay tawag ani? Ha? Bubo. Bubo? Moy bulutang atong dagat. Pero kung pobre gani ng style gani, ipo siguro ka mag-expect nga di kurente. Nganong di kurente man eh. Karon pagkakita pinobre nga naay di kurente ng ilang kuan, dapat ta kandila. Dili kay totaling pinobre. Oh? Pinobring style. Kung ikaw pobre kang pagkatawo, tasa himo nagbutangan nagbulak, bali pagkapobriya oroy. Anang amuan ni bali nang hinakita na mog tinagom, mahalok mig makabuak me. Ya ila rang butangan og bato, na tubig butang tanaman, nan bali pagkapobriya. Di na yung pagkadaot, imapoy ako nakita. Sama ni.
ay listahanan man ini what na mayad ang entrance. So pag mo check in ane, of course kinahanglan yung logbook kay pananglitan man gani og mga wala man gani mo atos na makapakita nga gikan mo dire. Pero ako suggest kana kay pinobring style ang imong ibutang haani, anahaw, lukay, daon saging, no? Daon saging. Wagi ko gapaubag dagan aron walay saba, ikaw mo pula sig saba din ha, gamatay mo dira. Share daw po video na bro. Ha? Sige. Ha? Share daw po video ng cellphone. Ay dili ka balo ko maka-video ko pero sa pagkangala namoy gamit kini ari man mo niuban man mo aray ihatag nako niya. Limpyo po tel narapo biya po ko abi pa lang oh kalay piki na ko tel. Limpyo. Kuan ni siya good for 2 person running lang room sa ani no. Kada room nila per room nila ani is good for 2 person. So ikaw nakadalang baye dadon nimo hani mo magjugs pwede kaayo applicable kay ninyo suitable kay ninyo kamo ran do ani magdala kay imong uyab magdala kay imong mga barkada so kung tulo mo kabuok ang usahad tumutulog atong gawas oh na may balkonayan na hanap mo tulog ha Yung uyab kita lahana. ako gidala sana all nakabalot lang nako uyab ako wala ko kabalo na may dalang bayo yung wala mo ika-order nila og mga pagkaon o kung ka-order ka ng sudan o sa panayong makaon din so pwede rin ipaulos ra ni siyang bukag adto mo managat manguha mo tuyom manalwake manguha mo kinhason hadto pwede ipaulos ra ni mo nagibutang haani so karon no proceed ta sa ilaang CR ilang comfort room ato lang taon og unsa ka tsada ilang comfort room kay kanilang comfort room ang god is naa sa gawas so visible kay siya pero depende lang man og nay mang lele so karon itong adtoon ikaw og kalilion yung kung ikaw taong manyakis ka kung gusto ka muli-ili mo kat yung gamangitag ka pamagi buuanin mo ng buho ang first impression ni mo hani pagsud pala mandaan is tsada guys yan no ang iyang theme is nature lagi no mostly ang makita nimo mga grains o na mga bulak guys pagsulod pala man nimo sa ilang CR manamin sa ako di ay kaya ako kung kala paghagay sangyot na kay ko Sharan. So pagsunod pa lang man mo silang CR, ang makita nimo tanglad. Tanglad guys, tanglad. Karon pa kakita bitag tanglad nga gibutang anang CR. Ali oh, tanglara oh. So karon tissue. Hindi na mawala ng tissue no. Bali ta da mahal kay na nilibukay na tanaman oh. Taw mo eh. Karon naman ha, butang na kay pa ulanan lagi. Kung CR gani, hindi na mawala na of course nang ilaang sabon nga hilis of course wala naman siguro kuan nga wala nagamit yung uban ani moisturizer o hand soap di ay sabon din siya no liquid soap dayon ganda ng gripo di mawala ng tissue basta CR gani kaya uban man god iilo nila tanang tissue kung mailog gani ka ayaw pula man ning ang uban mo ilog tissue klaro ka na magpapabiling tae ana tubig so karon di mo alam mga bulak nila. Dahil sila mga bulak kaning gipang feature nila hani no. Lami yung gipang pakawaton. Ikaw mahilig kag tanaman bitaw, maengganyo kag kawat. O ikaw taw ka mahilig tanaman, maengganyo kag kawat. O takan tayo. Basta tanglad gani gibutang. Tanglad. Basta tanglad. Of course, nalagay na yung mga basura o napuna yung mga kuanan yung mga cleaner. O wow kabalong anong naabot yung toothbrush hani. Balong anong naabot yung toothbrush. Basig gamit naman ko din panglimpyo nig mga karong lay kikuan mo kay bali ulang kay ganiya yung kusog kay hangin kay kita yung basaan na dapita kay kusog kay hangin tayo sa man ay na sila beans so ako balong sa ninyo kuan basta kay beans ni siya nga liso kabalongan ng gibutang ani CR kabalongan ng magluto ani CR anong na beans isa ang kape mutag kan kape noon pure pa kay siya nga kape wala pagikuan bitaw wala pagigaling kape na guys wa po ko kabalong anong gibutang ang CR tungod siya sa baho siguro pawalag lamok pawalag bahos tae kabalo basta anong gibutang nga ana nagi ng magasin Je nakay bag din ha akong bag ipagaamdam niya ay rabi pakita ni ma'am cactus nila na sila cactus nga batsu. Mura man siyang mga kuano kanang kaubanan sa lilipad bitaw nga sa tubig ra mabuhi wala yuta. Dahon kay sila tanaman haani guys. Karon kay nauso na gyud ang mga kuano barter og mga tanaman. Malati pagkatahan kay haani gyud. Sumao nilang gripo. Kara maligo ka po shower nila. Pinobring style. So guys, kay man ako kaligaw, di na ako ikaduha.
May manghinaw ka. Pwede saan. Ano po hilinawan ano? Doon butang na lang sabon. Kapag dala ko ako mas. Mo dadala mo ko ani ballpen. Kisa yung ballpen. Ato ng logbook ko eh. Kung ano yung dadala po ko ana. So karon mo prosenta sa sunod nila nga ila ang payag nila. So karon ubanin na pug ko mga wakwak bala ay panira ron. Manila karon ga. Nakuan po ko na ito una. Palungan niya ng suga ana Elmer. Palungan ng suga. Ano pala kay gamit ko? So karon kuan ka vlog among kuan among under na ko ba? Kaya mga busing dire ra mga busing maglantar ba kanang mga vlog ba? Biyaduyan ra mga Ganduyan ra mga busing dire. Di makuha kay video di ay. Kasi tawag ani grafting sa ni. Crafting na marketing. Marketing na akong magtungog. Ay, ikaw ingon. Kasi yung ingon, marketing. Di ba yung ingon, marketing? I-reply lang ko. Marketing, bis marketing. Champion ko ano yung Istorya ng agriculturist. Oy, champion ko ano sa LCE sa una og kuan. Kanang markot. Marco tro pinibahan kasi yung kaayo pero katong uban atong mga grafting ano mo to mga grafting ana o kabalugon sa mga kuan ana kay di man ta mga kuan tag-eskwela agriculture ane. Oh, mga tanaman nila. O, dahang kayo mga tanaman, guys. Dahang kayo mga tanaman, oh. Tungod sa kadagan, ang uban, gisablay, kaya wala na yutang ka takurukan. Oh? Tama? Tungod sa kadagan, ilan ang pambitay. Pero, libilin, sinilas. So, kung kamo magdala mag-imog kauban, ikatulo or pila kabuk na yung gidala, ang uban, ang pabili na ni Hani tulog. Hani tulog. Di na mahiloon. Napuyduyan oh. Napuyduyan. Alright! Napo ng electric fan. Kung pobre kang pagkatao, di ka maglagay electric fan. Ang imua, pay-pay. Ano sa sulod mo eh? Balas. Ha? Balas. Balas. Madahag balas ng umo kaayo. Kuan man eh, foam. Foam. Styro. Styro. Styro oh! So, mo ni. Kaliguanan na po do. Ano po eh? Di mawala ng cactus, laing ang klase nga cactus. Kabalo mo guys, dahang kayong klaseng cactus nga bulak, no? O, di po mawala ng kape. Especially ang Tanglad. Di mawala ng tanglad. Tanglad. Taday gaya. O, kabalo. Nung nasulod ng pustihan eh. Head and shoulder, nahurot na. Sila lang shower ane, testing. Saan na? Safeguard ane. Ano na sa kagikan na ba ko gaycap ni mo man. Ang gamit ay kilang sabon no. Nag-ana man nagkahilis so daghan gid ay no chicken. So munang ilang sabon nga hilis. Di mawala po lang sa amin no basta kuan gani. Ihati hagarda kay nang kunaon. karon ba ka? Palungan ng kuan no, asa palunga. Di ba? So proceed to sa ikatulo. Papulis ako. Ha? Si Buyak. Yaks, kalo pipuli. Laylay na kayo. Ang cameraman na mo gihawoy siya mo nang pulihan ang ga-vlog. Gayon kay mo vlog. Pagdaot. Gayon bisog na wong. Go play bino. Magkilaw, order mo kinilaw nila. Ay libre lang limon. Ayun kalimot bilin sinilas. Check libre pagtiin. Aywa po kay nimo. Kini yan na. So karon, welcome sa ato ikatulo nga guest room sa payag ni Kapitan. Mura mag run out. Run out? Welcome. Ganda man gid oh. May ikatulog. Dayon. Ikaw vlog na ikot over. Sige. Dayon. Ada kailangan ka direct. Pinobre ra ba? Oo, dayon. Si kasulti nimo ikaw na bala ron. Cameraman ako. Ako tarang sa face to face. So may naka-advantage silang base kasi ato mga Ang advantage nga base anay kay mugpay ako nakita nga base nga nanay. amoy advantage Katong aron. uban nga duha nga kuan, wala ko kita sa base nila. Brand out. Burn out, dayon. Brand Sige. out capital. Ay, laman. Sige. Ali na ka? Pagod. Substitution kay kapoy. Pero mora to, pila ka sigon, wala kabdi ko sa minuto, gikapoy na siya. Oh. Nila mga bulak oh, sus batay gyud og mahilig kag mga bulak guys. Maibig ka mga bulak ani daghang kaayong klase. Lang may kikawaton gyud, ikaw tawag kang kawatan ka, ako pagkakawatan butong raman. O mahilig ka no, daghang kay mga klaseng bulak ay makit-an haani dapitan atong gawas na sa interior nila haning kusod. Napula ng CR no, daghang kayo, oh. Mano-mano ron ka no kaning mga style la kaila ko balo ko sa mga klasiyan eh. Tinod eh.
Tinuod rin ha. Oh, mugay. We did not know. Butang nga nagbasura. Wala, makaingon yun kang pinobre nga na sa pinobre kaya, oh. Pinobre. Yung kanang naong sa vlog pobre po kayo. Balik ka na nag-check-in haane. Mga gulang siguro, oh, na nagamit ifikasin. Kana nag-check-in ane. Na may hand sila, so napo day bata nang ga-check-in po hane. Wala na magtiayon eh. Basi makakita ni tag kondomane ron. Hop. Kondom gidi ay. Guide guys. Tutorial kung saan pagsuot og kondom. Zips, buckles, and body piercing, oh. Instruction na siya. So makaingon, wala na kondomane gikuha aron di mailan bitaw nga gikan muna nag-jokes aahani ang nagpabilin kaning instruction, oh. Oh. Unsa ang pagkaod sa kondom? Klaro kasi no, oh. Hinga no, hinga. Nga, dama ka po kinato manghiling tahan ni Ay, kondom. come Sorry, mo proceed sila ang CR nila. Comfort room. So may kalahian god. Oh. Ang tawa oh. Direct na. Saan ka ni? Ay dool pud naw sa gawas. Dool kayo dili. Para makita ni. Tek po ng pagkatapulan po kayong diretso na mo nilang CR guys, naipultahan diretso atong gawa. Basta og ikaw magadala kag baye. Di pagkahoma, masakpan kasi mga kabalo yung mga asawa nga nalika din eh. So inigduwa o gani, kabalo nga gadulong na, ay dili so ka eskapo ka, hani ka pultahan. Hani ka agi pultahan sa siya. Dayon dire ka mo punta. Dagan ka hani, di ba ka pwede mo agi ato kay Dili. masakpan man ka ning Likod imkuan. ka, So hani ka kat ka. Kat ka, bala kay mo kasamad-samad, balag mo ka kuha makabuling nang nawo, bala kay mga guba, mga gisi, mga buslot, wa tay lawot ana basta kay makatakas sa asawa. Suito kayo, nagkagi mo na eh. Dili. Bali pagkataro po na kanang hayag di mawala guys may tanglad na po do ikatulong nga guest rooms nila katulong guest room ano po itanglad di mawala ng tanglad Dool kayo. lahi na po nga klase nga bulak lahi nga klase nga bulak guys oh na po lahi na po nga klase nga cactus guys ang katong ganina taason ang kanimo buon kanang wala na to gi-promote ilang mga rooms ilang kapayag ni kapitan wala na to gi-promote ilang rooms ang atong gi-promote kaning mga tanaman oh unsa din nga bensiaks Kuan. bala din po din bala tong Kaning kuan sa part 2 nga vlog dito ninyo mabalaan og unsa nga bens. kamatay maghulat pa ka. Tas na kayo. Mo ni gamiton ang bitong sikwa, mo ni sikwa. Kuan sa gabi. Lid, karon mo prosita sa katulo. Ikaw pat. Na day. Wala na day ikaw pat. Last na din eh. Ang tanaman oh. Kapudan oh. Palibot lagi puros na naman. Hadto hasta napitaw ang mga tanaman. Pero inyong miyaks. Asa man? So mga wakwak, murag maora siguro to. Gusto rin ako ikuha ninyo no. Katong bagi-ingon ako ninyong mga tanglad. Katong itong mga tanglad na to nakita na itong mga CR na to kanang sa Mutot ko gani. Patasan. Si Buyaks to guys. Ito yung ni Ma'am di ay. Kato yung mga tanglara di ay. Dito tanglad asin tanglad gamito na mo magtula ka, magdilat ang baka ka. Kato siya is mosquito repellent dito siya kanang pagkuha ng mga kuan mga ok-ok. Ano yung scent bitaw yung baho. Ok, wala pa ko naman. Mosquito. Mga lamok, mga ayaw mo yung pa ko, mosquito repellent o kanang cockroach repellent. Kaulaw. Basta kay pang repellent lagi pa wala to mga insekto bitaw nga mga kaning payag ni kapitan located ni siya sa Siquijor. Asa dapita sa barangay kanal Siquijor dapit ra ni siya sa pantalan sa Siquijor. Og haani dapita 500 ang per 24 hours. So karon og sa kabay ng mga pagkaon pwede ra mo order nila ma'am din no. Pwede ra mo order haani kung inyo mga gusto basta kay mga pagkaon, mga pinobre ra pod. Di ka pwede maka-order katubay tong mga pang binungga kayo mga pangdinato na kayo mga kuan. Pwede ana mga lobster. Ay inay, pwede siguro Pinobre mo gyapon lobster. dili kasagaran na nagkauna na mga dato, mga lobster gani, mga dato may nagkauna na. Ang atuwa na basta mga pobre pasayan, ulang kanang gikan sa sapa. So karon mga wakwak mo ineta og ay kay ay di mo kalimot. Dodong Ranje mura na bag-active ka pa-promote na yang Pali puno nang Pinobre active. Active yun. active. Og maora to mga kawakwak, ay di mo kalimot to subscribe my channel di ay na mal ditong squirt. Ay di kalimot i-click the notification bell para updated ka sa akong mga upcoming videos nga upload na ako no. Of course, i-click po nang subscribe po daing channel ni Ranje din no, Dodong Ranje Og ayaw po kalimot i-subscribe ang atong main channel Secure Viners. Og maora to mga kawakwak no, salamat.